Hi guys, mayong hapon. Mo ni update karon sa bagyong Udit diri sa Osamis Bay. Tanawon ninyo ang panahon. Mo ni panahon karon diri sa Anchorage area sa Osamis. Daghan mi diri ni tago sa panahon kay may bagyo nago mi. Mo na ang status diri sa kauwan na kay mulan pol man karon ang bagyong Udit dito sa Surigao. Daghan mi dring nagtago. Mo ni update karon kusog og hangin ug uwan. Update karon sa panahon diri sa Osamis City, Osamis Bay. Mo ning update karon kusog kayo ang hangin ug uwan. Mo ni update karon wala akong mga kaubang mga barko kang kurahe sila. Kusog kayo hangin, uwan, pinala og uwan. Mo ni karon ng mga kauban kang kurahe. Amping ta ninyo, ampo og amping. Salig lang ta sa Ginoo. Ang panahon karon laan kang panahon. Mo ni update karon sa Osamis. Kinautunta nga awa na ning bagyo, ugma kaloy-an, mahilis na. Mo ning panahon karon dire sa Osamis. Kung kauban nga sister company na mo na barko sa Osamis, kusog naguwan dire nang uban dito kabang mga barko. Magamping ta, magampo awa ni mo ni bagyo. Update dire sa Osamis City. Diri ubang mga barko kusog na kay uwan. Mo ni update sa Osamis panahon dire kusog ng hangin, magampo ta nga mawa na ning bagyo. Panahon karon sa ligtas Ginoo. Ginoo ray makahilis sa ning bagyo. Ting kusugan na ang uwan. Ampo lang ta. Mo na update karon sa Osamis. Dito ang mga kaubang mga barko ng kurahe. Ang budiga na mo. Ampo lang ta, salig tas Ginoo. Nga iiway tas katalagman dire. Ampo pagsalig lang ato Muna update sa Osamis City. Perti kusugan na suwan. Uwan og hangin. Update sa panahon. Salig lang tas Ginoo nga kinautong ta kaning bagyo. Mahilis na.
Mo ni status diri sa Osamis. Mo ni update karon sa Osamis. Malakas na yan kita.